3, 2, 1. Kasi tukol ko, kung lumabalin lang ko mga ibati, di pala, din parador ko. Ayan na yung pagngarabihin kuya. Kaya kaya takita ang dato'y damag kastam, pag-interes ang dato'y kanya. Inyanagan mo? Glenn. Manong Glenn, manutawang mo? 38. Wow! 38 nagsapa ka nga nalong tutol. 38 niya trabaho ni Manong Glenn. Tricycle driver. Tricycle. Uy, nalay nga sumakay dato'y. Ay, kaya ko na kita kakasta. Mayat ti trabaho na ingay, tricycle driver. Ang pabeso di ko nada nga basta driver, sweet lover. Win siguro ay ato yung hanga sweet lover dato yung kapay nagkakautom ay dita kautom Kami mama. Uy, ingay! ay na dabutaw na. At tamo po taon na ataw. Ne gore ka. Nga nakarawam. Bula mo ti Jack Stone. Sa bali di kinyak ingay. Nya kanya. Pagdildil pa mo. Na nabasa no nagimaron niyo naglungno. Kala jiliis. Ay nangyayari gore ka. Kapaya. Ukon ata niya. Weng, ina na bakit mo sulay. Ukon ba talaga? Ay na, nasa bagay, nagwapo, no, uray kartiti, edad na dato yun, ay kawibitak pa'y maglangat na nataraki mo niya. Sakbay namin kuya, Glenn, aghay ka mang pwede camera di YouTube, tapos natikas na ka, kung makita ka daan to, mabuya na kanto. Well, ayan, at ajay, tanwa dati representatives di barangay Panligay. Kasama kay palabas mo ni audience tayo po. Aghay kayo manapo di YouTube channel tayo. Ayan, tapno makita na kayong tumat apo J, YouTube. Ito may upload may ate video apo. Ayan, agay kayo manbiit apo. Ayan, so this time. Nawara-wara kami ti tao. Naduda pa di Jenny. Ayan, so this time kuya. At aramidan tayo tao eh. Amom no niya aramidan tayo tao. Adik pa mo. Agbekkel tayo. At asawan ba? Bali dua. Ay! Ay! Kaya ko may kalwa. Nautog mo dati ka na. Nautog mo takarkaran mama ni Malkaman niya ako. Hala ko'y buya ka na o. May kadwa, magbibuya ka na o. Manungat awon nga kasar kayon kini original. Doon natin ko. Sangapulon di may. Sangapulo di may isa, di may isa. May sa ko na bipe, talo pa lang atawan. Ay, talo nga tawon, mapirtik to pa data nagkasar nga sa kapulo nga tawon. Data katal-talaw. Ha? Buwak ko na ka. Tagatoy, ay, tagatoy ni Baga Mau. Karuba lanti man. Naina, karuba first before the others. Mayat mo ta siguro dati mang libliba so kumalong yung karuba. Sa bahay lang kumata karuba na mas. Nagwapo ni kuya niya. Gwapo siguro. Natakarkarupa ng artista. Sinnaw, di karuba na. Nagwari ka takita. Kunakat, kalid na bailahan. Sinnaw. Ni Aga. Ay, Aga mula. Haan. Agaton mula. Haan. Sinong Aga? Aga ala baka. Ay, malaka. Sinnaw. Aga ala karuba. Tata kuya. At dati ipakilala mi kinyang mga babbalasa. Since ko lang duduwa pa lang asawaon baka kaya mo pa'y nayunam. Ipakilala mi kinyang. Well, iyang amo mi kinyang nagigidwa nga babbalasang may. Suleng. Di kunada. No dakkel ti tangan ti sakam, dakkel mo ti babagbagin. Medyo dakkel mo dati siya. We, nagdakkel ng nagimar mo ti kukusakan na ni. Kas nakalup ti pisokol. Aya, kata ipakilala mi kinyam dagiti duwa nga babbalasang ni. Wow. Ngam dagitoy, single da pay dagitoy. Uray damagom di katugaman da. Single da pay. Aya mamingirod ni Litlet. Litlet. Makan Litlet. Litlet maka. Makan Litlet. Yang amo da kakinya na naganatatayon. Ni Glenn. Glenn. Nya nga nagan mo ti Rabi eh. Glenda. Ayan, Litlet ni Glenn, Glenn ni Litlet. Shake hands. Shake hands. Oh man. Nagsikan sana iya po naman o. Na! Inyo nagna. Siya mamagarot, iya pros ko mama. Sakala may mayata. Tata, nilitlet, anak isuna ti Manalon. Oy, nalawa ti Dagada. Kasano kalawa? 110 hectares ti Dagada. Wow, mabalik ka, patador ti resort. 51 ti Bakada. Wow, ilan daw kag sinang law. Natay ki maysa manok na batay. Siyempre 50. 50. Apay ta 50 lang. Awan ti na batay. Apay ta 1 na batay. Napanta na kipamunpon. 54 ti manok da na pangugyo pat manok na batay.
50 man na. Haan. Pinta. 54 lang ta. Apa ya? Napangulang mo, nasigulan ta pitrasin. Tapos isuna. 32 ti kabalyo ta. Oh. May ka 33 di igay. Ayan. So tata anak ko sila ti Manlalon. At dati among nga trabaho ti talon kuya. Agraop. Agraeup, uy. Talay nga Inya oras ni panagraraeup mo. Saray rabi. Pasaray rabi. Na may mayat ti agraeup ti alas 4 ti parbangon. Apay mau? Tasamputeng ti kinasikil ti bunubon ken kinabasa ti taga. Sabi pa siya. Yung muna nga isbaw. Tapos amom ti agabuno. Amok mo. Sa bagay oray uping nga babatit amudan ti agabuno suling. Apay mabalay? Wen. Kasanaw? Tumakita la di kapagayan abuno ti jayat. Ay sa bagay. Ayan tata. Ang inigam tayo ti ima. Golding hats kayo kinilitlet. Glenn. Patay. Ay na po. Medyo iput-put mo mabasit atan o makikita ni bakit mo ijay ni salamat lakay. Salamat lakay. Ali armon ano makaurnunga kunan. Alay maestro paso. Alay sarap reng. Kasta oh kasta naglay na inay. Pura na yan walid. Wah, game na gina. Mayat dati ah. May saka abaro Garmakas asawa ka Mga asawa ka Di anak di Manlalo Daison magustwa No agarado Agarado ka mo Agarado kay agwa Tingatirabi agrigig kayo Aging narado kayo Arado pamilya na Senado mga kaliwan arado yaw Hoy! Tangalata kay tiarado lang arado dati paraangan ta nagpintas. awan aradaw Awan tiarado tayo nga gagapon at bumulog ka tiarado. sa bagay nangisip ka mau walay sikat ti arado kasi kamot to ti panbelt nam Siyak tiarado. wow Naina, lawlaw ang kumutang. tata sikat arado i-drive na ka ni Glenn Antay buludo man data chinilas mo. Uray, hapit ang kong mga pirjon. Mga ani din mo ipabulod baka nakabatok taki aso. Awan. Ikatong pala gamit sa sapatos mo na kanataw. Ayan, tata dapat may drive mo na siya di arado. Ano nakapasaka ti titas. Anak tili ko jugol mau. Tumbal ko na sika. Aguray ka. Kunang i-drive mo di arado ang mga mayaan. Kastoy na eh. I-drive mo data arado. Ano nakapasaka, mabalin mo nga arumod ni litlit. Walay, sige. Alam mo, di sakat na arado. Ay, sakbay, ata. Gasolina tayo pa, ipultang tayo. May... Medyo naanap siya. Alay, gamaw mo di saka na. Agarado, agarado, agarado ay katwa. Tingka, aging narado kayo. Inimitsaw! Gustaw! Ay natin mo amoy ang surplus datang haragaw. Naranggas mo dati nagarado. Abay ah. Patihan na nga taga aradun na. Litlay, nakapasama lang ni Glenn. Maday. Pati ka kano nakapasa. Yang taramidan na nga itata. Nya taramidon na. Suna Si kakano mo ti arado tanilitlit ti agdrive. Alay. Si ti arado nilitlit ti agdrive. Kaputa akab ni tatang natidaga. Pati tambak aradwam. Tatasya mo gitambak. Data nga tambak ada ti abot ti dakumo na. wow. Aradwam ta abot ti dakumo. Ta norunwar di dakumo ipasidam kinilitlit. Dapat tunom dajay abot ni dakumo ah. Aradwam. Aradom talaga subsubang. Eh, sige maestro. Paso. No agarado. Agarado. Agarado kay Umaw! Tingate rabi.
Ay na po, nagwa mo lang ka tinangdugso-dugso na. Bang. Si babong ka pa. Litlet, nakapasa! Nampay nakapasa! Makapaal-al ka, Glenn, animal ka. Ay, ingay! Ay. Ampay nga nakapasa ka no, kung na litlet. Apay damag ko, apay litlet, tinagan na. Atalutog na. Ay, apang tawag ka ni Kisses. Kisses, makan. Ka ni Kisses. Apay ta kisses, timpanagan mo. Kisew. Kada kisew na nato. So, lumawat kami man pamilyasad na niti kutsara amuyaw. Wow, padingal-ngal. Tano na makagat jidila na. Ayan, tata. Kisses ni Glenn. Glenn ni Kisses. Ay na. Lagi, nagayad ni Isom na ng mga maputput-putan. Utog na animal. Tata, ni Kisses, anak mo't isunat ni cowboy. Oy, nalay nga sumakay. Kanta tayo pa. Well, kanta tayo pa. Golden hands kayo. Dati siguro makadomingo di nga pugkol pa duwa nga bapalasang na ikaman na. Alay, sige maestro, pasok. May isa abang kepakas asawa ka. Mga asawa ka, di anak di cowboy. Naisot bagus ka. Ang sakay ka mo. Ang sakay kayo adwa. Tingatirabikin ang riking kayo. Ang sinsinakay kayo. Sakay. Pamilya sa nan dumaan kami man kabalyuyaw. Nini pangalan na ti kabalyo mal. Ay, wan kabalyaw. Nung timak ki dito parangan da makakot mau. Alay, sige. Kas pangarigan, awan ti kabalyaw ang paisaw. Awan! Karkarupa ka mo ti kabalyaw. Sige la kabalyaw. Sa manang. Wow. Nagriga ba't at sapul kwartan apaw. Ayan, sikat ti kabalyaw, sakayan na kanay. Glenn. Glenn, sakayam da ito yung bukot ti kabalyo Ngamnay, ang kuri ka. Amo bigbiglaan, dadati nga kabalyo, bakutong. Alay, sige. Sakayam. Basta. Kulay ka sumeg! At ang nagdiso yung bukog ko, tuwa nga nagbukal, nagbudaw. Nagipulsa ka pala. Gimatang kabalo tigil niya kantaw. Ang magkalaw. Palitan ta. Papayan. Gagore ka kita ano nabawal. Nabawal. Game na game ni Kuya, thank you so much. Ayan, sige garod. Tata, tugaw ka. Datoy ti pasungo di kabalyaw. Iti may gaman. May sarang ay ma. Tata, datoy ti panang apla mo di ubo na tanong taray. Bautong, kasjay. Amo ka lang ranggasan na. Ayusom lang. Tanong taray, data nga na partak. Dapat napigsa, di baot na. Maestro, aguran! Aguran! No, ang sakay. Ang sakay ka mo. Ang sakay kayo. At walay, sige! Tingatirabi ang rin kayo. Alay! Ang sisinakay kayo. Oh, gusto mo eh. Nakayo na. Naranggas ka sumakay dato. Tina. Inayad mo kumamot at adoy ko narsaak mo ti palagpag ko. Bimbawi, inaput ko, apan na mo pinanalpi yung ubot ko. Nabigat ata ubing-ubi ta ubabaw. Nalito mo na, ping-ping ubot ko, nabigat pangis ti kulay na. Baka iba na pa iniinan mo sumali ka hisi. Fraternity. At ata. Nakapasamot lang. Hindi ka, inyang desisyon mo. Siya yung umal kami natang na dancer. Umal. Katugtungan ka Tatata. Dadada banget. Win ka no. Premium na ka no makapasaka. Tiko na na. Si kakanumat, iti kabalyo, tayo suti sumakay. Win ka na. Si kakano ti kabalyo, tayo sunamot ti sumakay. Awan mo pasungo ng uahan. Kasi na lang, agsakay lang yung suna dito yun. Tapos, duk. Tap, tap.
Sige dito. Stop nga. Stop. Tada. Kasta ka lang. Griga mo lagi sa paling umul. Di ba ating data no bigatan? May stress. Maturjur ta utot ko. Sige, go. Tata. Sunat ti sumakay kinyam. Siya majagmayang kabalyaw. Dapat. Sapay, sapay nakapulti. Tak. Tamok umututak lang. Dimdiguma. Dapat tupumong data papit ti kabalyaw. Tap ng sikog. Tata ka lang makapuot ti papit nagsuyaap. Ang sakay, tupumong. Ang sakay kamo. Ang sakay kayo. Tingnan nila. Kayo. Animal ka na yung milamil di pultik ko. Linlay, ay kisses na kapasama day. Ang kakano nakapasa. Boy, ikanta twice. Ikanta ti drama na. Tatay so na ti kabalyaw. Si Kamot ni Lito Lapid. Ay, iso ti kabalyo siyak ni Lito Lapid ti ka di kontrabida. Okay, go. Agaramit tayo ti pelikula. Agkas di ka uli. Paltugan kayo. Siyak tag-drive kinya. Siyak mangpaltog kinay ha. Kasta. Tapos, si Kati Mangpaltog kinya ni Ama Mitlaw. Wow, mamitlaw. Si Tati Bida, siyak ni Lito Lapid. Okay. Lights, camera, action! No, ang sakay ka ba? Ang sakay kayo. Banga! Tingati rabi ang ingay. Bang! Manaktak ka man, nakanaw. Ang mga pinayaan! Di ba siya tibakla? Oras na ng paniningil. Babaklat, tumabataktaan. Alright, ayan nga. Ayan, thank you so much, Kuya, for being sport. Ayan, swerte kami talaga kami kay sports. Palakpakan tayo man ni Kuya Glenn Apo. Ang palakpakan! Tamay sa iso na apo ng kisay, wino ng bawas, itiladingit, rebellion family. At Kuya, sinundo da kay Jay, itulod da kamalaan. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Kuya Glenn, ta itulod main. Tagiti mga yat na makipagtulod, iyay kailangan likod. Kuya, nalimbawa, mailiw ka kada kami, nay, na kami bubutungan ang patagtagin ng kalatan. May naman dagiti ka sa pulam, kat ipabalon ni amay. At ipabalon men, di kay kaya mo nga pabanglo. Tapos inya yung pabalon mo sulit. At dapay medyas kinulos, tano di kang aglameng. Tapos, at dapay ti Pariana kabulsamon, kinargaan me, imbagla pamasahin nga tumanon, kini San Pedro. Intayon, karuba intayon, talo nga baboy pinartime. Sa Luwatan nyo, may saging dakas. Dito yung mabulwagan, hindi pagkitakan ini. Ay, manong ko! Utong! Gani ka na nasatan. Ayan naman, ang kamadanagan na tinawon na ka nga palagipan. Ay na, nangatumag gayam, di kabagyam dito yun ang sabat. Ase, niya nga tawon di unang. Sa batong di anak mo. Ayan, thank you so much, Kuya Glenn. alright, ayan, dataan po, ti mo na nga panagparan me. Ang kapayapag ang awid, taging ganat 12:30 kami pa'y. Ayan, so agsubli kami tumanan apo damdama. Hakay pa'y nga awit apot at timabuyayo, kasla halo-halo. Umununog, umimimas, rumabrabiti, pumintintas. Ayan, palakpakan tayo ng tigas ulit. Kastaman kiningin. Salamat na yung pag narabi.